Alright, mga idol, si Migo Kulapo gitagaan na to pang self-defense. Parang dili siya awayon ba? Para man ka ng gubat tas mga bata, plastic. Ay, si takar magay. Akatong gihatag ko nimong armas, tinuod to. Oh, tinuod, tinuod mata ni mo, tinuod mata ni mo na ang bala plastic, napay plastic do. Yun na ang pag-ana na ko, giana ko. Oo. Anak, so, ibuto mo na. Tuy, iba'y pagkaigo na gusto. Oh, onya kung classmate eh. Asa ba ka? Aw, onya kay kung pananglitan o armas pa to patay na ka. Aw, patay. Oh, mao na diha. Mas maayo tagaan kag plastic. Oh. Ya, para Pero kusog, ay. Oh, Kusog yun, makalabag yun sa Oo, kuwan. oo. Ayaw nila ron na, palitan og tulo. Oo. Ah, tulo ka na may bligya dito, may dapit ang amo ah. Di tinuod man to siguro, Migo nalip. Ay, plastic lagi. Ay, tinuod. Plastic lagi. Ay, tinuod lagi to. Ang armas nga akong napunitan, akong gihatag ni Migo Kulapo. Ang tawag atong armas sa plastic di puwego. Ay sos, kanagong duwaan sa mga bata. Kanang plastic nga bala ba? Kanagong pusil-pusil anang perya. Gipatuon ako nga tinuod akong gihatag niya. Ang musuot sa magasin, plastic. Oh, naman to, inom daw katong yata mong bala nga, asa man ni na to itong bala. Buang lang ko, sige binbuan. Yata yung iyong bala. Pwede pantago, nako dito, tita. Oh, lilihay ba? Kaya na yung mga pulis. Kano magkakulapo? Naimyo sa na yung kwan. Gaduda, dyan ko ha. Ah, gilan sir, sanggalan ta sir. Abi na ko tinuod ang yatay mo ni buangan nito na. Onya kay tagaan pa kag tinuod wala na. Yari Wala na. na. Sikok na. Di, igo magkakasaagtang ka ay mong bala ka. Tigtigay magkugan na. Oh. Pagkablit, ibuto man. Ah, mao na diha kung tinuod ba to na yatap na karon. Aba. Oh. Mas maayo tagaan ka og ganun plastic. Sunod tagaan di ka katong bala tubig. Ha? Katong bala tubig ba? Oh, gila Water gun, man, water gun. Oh, Di ayaw nila. Dilisa kitchen, abutog na kayo. Oh. Sunod tagaan di ka katong water gun. Tigam, buli nimo. Sanay. Lilihay, lilihay. Naa may safety, katong safety ba katong igtiran mo mopilit pa. Katong sa todol katong mga guma-guma ba nga mopilit igatira nimo ana. Oh. Oh, pilit ang katong murag tuti-tuti, iari sa agtang gani mopilit kito. Kato lang. Katong orange ang kolor. Di ba orange ang kolor ana? Pwede, pwede ito. Oh. Kana, kana siyang Oh, kana, oh, kana. Priora. Oh. Kay ubalaha palamanan to ingga nga kanang gamay kayo lakton pa na. Mao ba? Kusog kayo. Busog day kayo. Oh, ititingan ron bata na ko. Naayo na day, naayo na. Ayo na. Dadag balik diri ako tong kuwaon. Ah, ganun ba nun? Ayo na. Naayo na ka. Ako tong gihatag kay guba man. Ug karon na ayo naman, si Migo Kulapo akong giingnan nga kuhaon ako balik ang duwaan. Ayo lang to paduwaan sa akong mga bata. Among praktisa og tira ang mga ilaga. Unya unsaon si Migo Kulapo dili naman musugot. Dadag to balik diri kay ako tong kuwaon. Ah, di na kwaon unsa taong ka oy. Nga. Ah, nga oy.